May buntag mga kaigsunan kong misamismo. Ang atong probinsya karong buntaga as early as ganihang kadlawon nibuhos ang makusog na ulan brought about by the intertropical conversion zone. No? Kung sa ato pa sa sinulti ang Mariuhanon katong hangin nga walo-walo. Ang sitwasyon karon sa ato ang mga rivers sa mga kalungsuran diha sa lungsod sa Clarin, okay pa ang sa Paca River, kung giagian kaganiha buntag agi na ko paingon sa diri sa Kapitolyo. Ang sa lungsod sa Turila, ang Tiguma River nasa ilo level na. Ang sa lungsod sa Jimenez mo'y medyo ang epekto na sa gibutan nato na red level alert kay ang suba gikan sa Sinara Bajo o gikan dito sa barangay Aquino paingon diha sa Mielin itaas ang tubig o dito karon paingon sa Palilan River, no, itaas na sad ang level sa tubig. Si Mayor Chong may issue na og order suspension sa klase sa lungsod sa Jimenez o ang katong Century 3 sa atbang sa munisipyo na uprooted o kaloy sa Diyos, wala ray mga tao na naapektuhan, no? Wala ray damage ngadto sa kinabuhi sa mga katawhan. And then ang ato dihang mga kaigsunan sa barangay Sinara Bajo, Mili o sa Aquino, please kung unsa ang guidance or kamandoan unya sa ato ang halandong mayor, pinaagi ngadto sa atong barangay officials atong pagasundon para sa ato ang safety. Ang sa lungsod sa Panaon, ang katong dito sa barangay Masa, no? Medyo overflow ang tubig. I had already communicated with the mayor through Vice Mayor Macias for their MDRR and the Municipal Engineer's Office to look into the situation. Ang sa lungsod sa Aluran, ditaas na sad ang tubig dito sa Makawa o sa Pilong. No? Although passable pa as of the moment, tuwa karon dito ang ato ang PDRR employees in coordination with the MDRR para nag-oversee sa ngayon nga pagbuhaton. Sa kadagatan, adun na tayo usa ka mananagat na na-reported sa ato na medyo magdisod karon og dunggo sa dagat sa baybayon sa Aluran. We have coordinated already with the Philippine Coast Guard to assist the fishermen. So, ang akong giawhag, ako nang gipatawagan ang atong mga local officials in that particular concerns who are also on board and overseeing the situation. Ang sadakbayan sa Oroquita, naghimo na o preemptive evacuation ang atong halandong mayor Acosta sa mga residente diha sa Dolitos Bajo na gibutang sa Talairon o red alerta kahit mitaas sad ang tubig sa barangay Baga o Tulio, no? So ang atong mga kaigsuonan diha unsa ang kamandoan sa atong halandong mayor na
hagis sa ato ang mga barangay kapitanes, no, ang mga opisyalis, akong gihangyo ang ato mga katawan sa pagsunod ang ato ang municipal and city government under the supervision of your provincial government. We are on top of the situation of naa ang ato ang mga ready ng mga food packs sa provincial government o sa DSWD na atong ikatabang kaninyo, no? So ang amo lang gihangyo nga sa pagsunod unya sa atong mga kamanduan, no? In due time I will be convening the Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, and probably with isang dami ang panlalawigan if there's a possibility to declare the situation in the province into the state of calamity. Dito paingon sa north, ang sa lungsod sa Plaridel, gina-assist karon ang sitwasyon, o dito sa lungsod sa Pangdalaga, si Mayor Animas ni declare na of suspension sa classes. Ang ato ang Joyo River, no, sa National Highway, red level na. So ang atong NDRR under the direction of the Mayor is now monitoring the situation and making the assessment. Ang ato ang mga spillway diya sa kabaranggayan medyo unpassable, so atong gi-advisean ang atong mga katawan as of the moment sa Pangdalaga, sa Kabaryuhan, stipot lang sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangays, no? Kaya sa kundingon, unpassable ang mga spillway na to, and then wait for the guidance sa ato ang mga barangay officials upon the direction sa ato ang halandong mayor. So, mga kaigsunan mo kani ang status karon. Kita sa provincial government nag-oversee and in close coordination with our local officials para pag-attend into sa maong sitwasyon. Kung giawag ang atong mga katawan, just to be relaxed, the situation is under control, and then ang ako lang dayon paghanyo ng katong sa mga areas na medyo affected kung unsay mando sa ato ang local executives, no? Kung kinahanglan ang preemptive evacuation, sundon lang nato naami ang inyong kagamhanan, no, na mag-aridlar kaninyo para mahatag nato ang igong seguridad, safety brought about by this current natural calamity. Mind